Yo, check! Raprakan Risbakan, Villas Musica, maglanga sa Padunga-Duwa. So, Bisaya Conference na punta, kay ganyan, puro Tagalog man. So, shoutouts guys sa Villas Musica, Ukang Kirk Villanueva, salamat sa paggamit sa venue niya. So, di na mo tugayan pa, sa kung wala, Gika Padris Lapu-Lapu, maglangas para kay Cloud9. Shoutout guys, Once Production sa Tanawan sila. So next one sa iyang anak Princess Monique o sa iyang asawa o dila sa basa sa Tanawan so pero tanan o sa mga tanan rapper tanan diri. Di ba? So, sa akong to, ang pagbabalik niya sa pag-rap battle. So, Gikang Pagpardo, maglangas para kay GM! So, nakadaog si Cloud9 sa Cointos. Ang gipili niyo mauna si James. So, round one para... Siya mo kung puy lugot siya. Bugal na, nakadaog siya. So, round one para kay James. Yaw, may gabis tandaan. Una kumutira, nagbalik na ko rin sa entablado. Hoy, ay magsaba. Kinay natulog, nga bata. Okay na ay nagsaba. Yo, Cloud9, una kumutira si mga letrang gabok. May pa'y magdaldal lang kag dokot. Ha? Kaya wala pa kayo kumutira sa mga letra nga gaan. Imo nagkontra ang sa kabang giitan diri sa Cebu. Kaya ako wala kong katama, wala kong kasyabo. Ay, nagsabag na. Kaya wala pa gani. Ay, salamat eh. Wow, what's up, yo? Yo, friends, asa to si Juan? Asa to si... Oh, ara, realidad. Ingon sa realidad, pati yung kurang bitok. Unsay tinuod? Unsay tinuod? Mungotok na ibitok. Hindi lang kumutira na magmaya, bro. Kaya basin karong gabi na friendly talk na ni Kuha. Pero wala na ko mangontra og bata karon. Hindi na ko ganahan, kaya akong utok, puro sinerhiya. Salamat yung tanan. Kining abot mong tanan. Power up! Power up! Okay na. Tagaan natin kag mga letra nga gahi pa sa birada. Busa ayaw pag inarte kay wala pa kay enerhiya. Sa ako amura ko og granada. Nga mo explosion og pinakalitra. Yo! Rock and roll, man. Thank you. Yeah. Yo. Unsa to grupo ninyo? Unsa to grupo ni? Once Production. Galing Once Production. Kato ring una nagsasawa sa sa CCC. Salamat to, wako madto dito. Kaya akong unang tao nga Sawa. Yo. Yes, thank you. Innocent Loco. Tagaan ti kinirhiya Loco. Ako tagaan ti ka og pinakagrabing loko-loko. Okay. Balik ka. Imong gikontra ang usa ka banggiitan di sa Cebu no. Tagaan ti kag usa ka clue. Kinsa may nagpakontran mo sa kuha? Si Loco! Kinsa nag-request nimo nga kontra sa kuha? Ha? Kinsa ning kontra ug kinsa ning biya nimo sa kuha? Utang ina ka. Ayaw na lang pag una-una kung ako imong makontra. Eh wala pa gani kay makaya. Oy, bisensya no Brad. Kay wa ko'y focus sa lyrics karon. Pero okay ra. Wa ko ma-choke. Si Loco. Time. Play. Dala siya nga di ko mag-contract bata karon. Wasa ko mag-expect nga mag-contract og baboy nga wa pa na leksyon. Ay mo kabogo dinagis na mabangbang. Di ko nimo mapildi kay dinay baboy atay timbang.
Jurassic kay kagnaw, mura ka Jurassic ka, King Toy, literal. Barney ka nga ugok. Ug mahimo mo kay kog zombie, ay kahadlok. Dito ka target kay wa kay utok. Pero mas zombie ka tanawon kay Muntian full of bitok. Bitaw sa white yan, abnormal na siya. Siguro so kasi mong pagkabata, didako na lang ka, wala katilag, purga-purga. Mahilis na siguro na yung Muntian, basta mag-shake, kabente ka, mag-zumba. O sa akong kagamay, di ko ni mo mayano-yano, kapatumba. Kaya wala akong nanok sa iyong mong kolor, sa imong panet, kay tumba. Bawang kong lisod-lisoran, kung di mo kong lisod-lisoran, magkalisod ka. Kaya palaman ti karon sa akong mga tira sa kalom. Basta imo diyan, pormahan pa rin mong salba bida. Di na ni mo masalba yung pagkababida. Tungod sa akong kasalba, his, ratatat sa masinggan kumudag pa salba. Ug mura kang salba, ro nga gitirahan sa tangke de gira. Ug inikaigon mo, sa kanang purma sa imong itsura nga wala purma. Biyaan na kasi mga asawa. Purma sa imong syurang wala purma, biya na kasi mga asawa, og di na ito magpakasalba, og nakabantay kay gigamit na ko ang anagram wordplay karon. Ako rin ang ipahingwat ngon, bisa gamay ko kaya natin kay pakamangon. Dahil di ko na kailangan pang patunayan pa ang tunay ng patunay sa iyong kabubuhan. Atay na naman siya murag pare ba? Dahil di ko na kailangan pang patunayan ang tunay na patunay siyang kabubuhan. Malaki ang ulo mo, ngunit wala namang nilalaman. Buti pa ang Julius Bake Shop. Buti pa ang... Ay, ang buti be. Pero, wako na sayo. Wako na sayo, kung wako nag-shock. Ako lang ipapakpak ba, mga tambok. Hambok ka ng rapper na nila, kana ko no, kantang na buhat. Sa kadagan sa kantang na buhat, huwag yung usang na sikat. Sa kong antiyan ay time. So, round 2 para ang Chocolate! Ang school ito, yatay. Okay. Ano sabi mo sa akin? Putang ina ka! Ano to, Bisaya Division o Tagalog Division? Ha? Oh, sorry. For short. Okay ra na kong tiyan. Hindi lima mitukon. Ikaw, nakitiyan. Kung tanong ikaw. Wala. Wala. Himsog man. Ipares ni mo, kaniwang lang. Sorry. Okay ra. Okay, karong gabi una, dili na ko magligoy-ligoy pa. Ikaning pataa, mura ni Gilog, anong duwaan na. Okay, gamitan ko ang teknikhiya ni Fonger. Gusto mo? Ikaw murag, ako murag Jurassic. Pero ikaw unsam ka. Kung tanong ikaw unsam ka? Gwapo. Oh, gwapo ka? Wow! Liminho! Feeling Liminho! Putang ina! Liminho? Liminho, gwapo! Wow! Di lang ako masote, kibasing ka mo, magluod aning animal. Wow, karang gabi yun na. Di lang ako magligoy pa. Bahalag, mapilde ko ani, kaya ano, wala mo ko makuha ani. Wala mo ko yung kuha ni bata ah. Busa, ako magpapilde ko, kaya wala mo ko yung kuhandere. Okay. Number 1, usa ka malitok sa imong mga letra, kaya wala pa kay kakahibaw kung kinsa ko ah. Ako rin si GM, walay ni sikat sa akong mga kanta. Ha? Kung tanong, di ka ni sikat sa akong mga kanta. Walang makadungog, kaya wala makasearch sa akong nga. Ugo man ka. Eh, karon din ako magpaligoy-ligoy, wala na ako magkahandok-handok nimo. Ikaning gabi una, ang imong utok puros magtok. Bahalag mapildi ko, kay dili mo ko nangarap nga ikaw ako makontra. Niingon kong loko, tagay kog tao. Ha? Tagay kog tao. Wala ko mang rason og tao. What's up, man? Clash of Clans ni bro, man. Fuck you, man. Oh, time. Kay. Daugan ninyo! Bago iliw kay ha. Ganun nangita pa makakontro, loko og lain kontra. Di may kapildi sa kuha. Okay. Kanang mo ni siya hip hop nga dili kasulot og jeans og pants kay iyang sa hammerhead pa singi sulot nga XL ang tiyan nagi allowance. Like na daw niya ha, like kuwang yan tila. Oy, imo kabogo ako nang i-test. Kay marong kay kalli mo, may test. Bag gusto nimo mo pasar, may mo siyang scientist. Apel ganun siya, kuhan ko, drug test. Wala ka pasar, mau na problema, pero natog mercury drug, napapalit og pride ng sa test. Nakapasar,
ka pa sir. Nya, nagbuong siya dako siya tiyan pero di siya buntis. Bitaw yo, rawang kay gamay ah. Gimbento ang tampal aron tambalan ng mga nasakitan. Pero gamiton ako rin ng tampal aron kapasakitan. Maong ingat kung mas bayo GC kay mura ko grabe konforte. Hindi umaayaw sa anumang laban. Ubisag mo tumar pa kag 50 kabok alaksan. Di na magnakit niya po na imong kalawasan. Maong duwanay ka siguraduhan ang imong kaluwasan. Kay wa na medikal mo ayo sa pagdukdok na ko sa imong ulo. Ug mo ana karon makabangon ka mo gamit ra kag bayoplo. Pwes di na may tabo kay ako mga tira mo rin siya sa redon. Pas-pas ang epekto. Ha kasabot ka. Ug nakabantay ka ang gigamit ako ang mga ay kasa anang imong utok. Wala na gahin nimo. Asa wala na gahin nimo. Ang gahin nimo kay kana ra man imong ubo. Madaapan ang sulmiox para kanang pero kanang sira sa imong utok. Tiguang na lang kag AIDS. Di na gyapon na mada sa imong di na madag inuplox. Ug kung nakabantay ka gigamit ako mga reference sa mga tambal. Mga tambal gamit ang reference paggamit tira nimo. Say nako kay nabungtana. Kung sao nimo pagkaayo ko ang tambal na mismo maghatag nimo kaayuhan mo na napatay nimo. Nagsigira kag sabay-sabay sa imong kauban wa kag gitagan literal anino. Kay tablaran nagtanom kag patay na humay wa kay anino. Tira pa kanako nga kana mo kontra kanako wa kay makuha. Imong uyab ra akong gikuha. Gikan ko sila ha. Yang uyab mo pamasahe. Niari sa siya dire. Way plete. Way pamasahe. JM. Ano man na mo? Ginambog ra ba siya nga rapper lagi daw siya. Pakpaka na to. Ana siya. Wa man nimo gisay sa akong kanta. Ang ako search na ako pero di man batiya. Round 3 para ka, Jen. Very much, Batel. Gary Batel. Tuto yun! Ano? Okay. Sabi ko din, makuyagan. Sa isip at salita, hindi ko magawa ito. Pero sasabihin ko sa iyo ang totoo. Mataba nga ako, pero sasabihin ko sa iyo, malusog naman, kaya putang ina ka, huwag mo sabihin ganyan. Right. Hindi mo masasabi kung kaninong literal na utak ito. Bullet. Lahat gagawin ko. Oy, hindi ako mabahong bunganga kagaya mo. Kahit mag-toothbrush ka pa, hindi mo mapapatayan ng bango ng bibig ko. Kahit sabihin mo pa, wag mo, wag na. Wag na. Kahit sabihin mo pa, kasi nandito siya. Hindi ko lang sasabihin ang pangalan niya. Ha? Kaya, laban pa. Okay. Ito na, ito time ko na to kasi talo na ako. Kasi may nag-request dito. Okay, rock and roll to the world. Kaya ngayong gabi, libre ako, Tonyos tayo. Teka lang, pero chipin tayo. So last round para ka, Cloud9. Grabe tonyos daw sila. Grabe panglihok. Tonyos lagi sa tonyos duwato ng mga tambok. Uy, isa po yung baba kay na. Hey. Tawag akong aso kaya akong abilidad di mako. Tawag akong aso kaya akong katakos. Isa ay mo saba. Tawag akong aso kaya di makumpa mga akong katakos. Ug bisag dili ka bas pinupinuhon ti ka nga daw sa mabas pulbos. Kay mura kog sharpshooter nga ang bala shot kan mo siguradong kadaigo. Lapos kay bisag akong tara mura ko ay na limit na. Suklan direct freestyle. Isa. Suklan direct freestyle ha. Suklan direct freestyle. Pre, ang yang gitira no among lawas. So siya tambok, ako'y daot. Bags okay man daot niya gamay kay sa cute. Kaysa tambok nga ang tiyan rin burot. Pre, JM. Klaro kay pakabata nimo sige. Lian kag swake. Ay sa nitubag siya. Yara. Pagkabata nimo gilihan kag swake. Baka dako kay murag pisat, murag baki. Okay. Yo sila wa kay log swake nangutan na siya. Unsay swake nyo nailhan? Aw swake, mo ni siya retira sa kutubangan. JM, baboy ka nga wa na leksyon. Bitaw naginambog. Naginambog siya nga dagan gino siya giskulahan. Nakaskula na siya. Yobe, University of Bayabasan. Nakaskula.
kung unsay sunod sa university. Ang gitubag, Universe Otso. Pasensya ya dayo, may istorya siya, magpalayo ko. Ang baba di magdaoy yung sa baho. So, maglangas og balik at sa katong duwa. Yeah. No tong ning desisyon ng 5 ka judges. Dili na lang daw sila mo explain so pero nanay daw. So, ang score 5-0. Ang 5 kang Cloud9, ang 0 kang JM. Ito next one. Salamat sa nan rapper og nangari dire. Salamat. Nice, Cloud9.